paglangay. Kay si Atty. Rufil Banyok na'y nagbantay. Straight to the point! Subo sigig lingaw, balita o katawa matag buntag. Okay, mahigala aritas tong hatagag pagtagad karon nga buntaga. Ubay-ubay na itong mga issues karon mga kaigsunan. Unya kinini ang impeachment trial mga higala no ato ning hatagag pagtagad mga kaigalan, but before ana ato sa balikan ni Tabos Talisay kay man kagi putlan og ulo mahigala, nakita nga putol nga ulo sa usa ka babae. Unya sa unahan pod nakita pod ang lawas mga sukid tig paminaw no mo ni nga mo medyo alarming ni mahigala nga hitabo. Okay, ato ning hatagag pagtagad mga kaigalaan kay dako ning insidente nya ni Aranes Daplins Kalsada mga sukid tig paminaw no. Sige. Ato ning hatagag pagtagad mahigala. Standby mga kaigalan to mga kaubanan karon naka-standby ron kasama Jane Gallardo to sa crime scene. Standby Jane, ako kamalikan karon nga taon si kasama Pulaw Rosad mahigala o yung man mga kailan kini nga post. Mamo kini nga post dili pa ta mo himog konklusyon dayon ha. To be fair mga kaigalaan sa mga natungdan ani. But mao ni ang post sa usa ka anak nga nangita sa iyang inahan. O mo ni, nya dunay mga pictures ani karon nga taon ha gamay lang. Matud pa dinhi, "Hi everyone, I'm Bunso, Kaid Bitupas, son of Pilar is Basilio known as Katha or Tata. Kami po ay nakatira sa Mercedes, Zamboanga City." So medyo Tagalogo ni siya mga kaigalan yung pagkasulti taga Zamboanga man eh. "Gagamitin ko po itong sukmed upang humingi po ng tulong sa inyong lahat. Baka po may nakikita po kayong may nakakita po kay mama namin. She was working as a caregiver in San Isidro, Talisay, Cebu City." The last chat niya po sa amin, lahat magkapatid, sa kanya mga kapatid at kaibigan nung last Saturday pa, July 4, 2026, morning hanggang tanghali. Ngunit pagdating ng gabi, wala na po siyang kontak sa aming lahat. Ang sabi ng patient niya, umalis daw ito ng bahay at hindi alam kung saan pupunta. Ngunit nandoon naman ang kaniyang mga gamit. Hanggang ngayon, mag-iisang linggo na po namin hindi na nakontak si mama namin. Hindi po siya ganong tao. Everyday po siyang nangangamusta at tumatawag. At hindi niya ugaling i-abandon ang kanyang patient. At wala po siyang kakilala sa Cebu City. Please po, sana po ay matulungan niyo po kami mahanap si mama namin. Sobra ng alala na po kami, no? Ma, kung saan ka man ngayon, pupuntahan ka namin. Bukas hanapin ka namin kahit saan. Be strong, mama. We miss you so much. Pirmi kami, pinsa saya kumi, murag Zamboanga ni nga pagkasulti ning uban ay day, no? Okay. So mo ni ang iyang kwan niya, doon na pa siya contact number mga kagalaan sa iyang post. Unya, mo ni ang naong sa ilang mama, bata pa ni 48 years old. Kwan pa. Mo ni ang naong no sa iyang mama nga nag caregiver. O na kini. Napay usa ka picture ani names asa man tong usa. Okay. So kini kana mo na ilang mama, no? 48 years old. Sige, ato ning pagtagad mga kaigalaan kay atong i-check si Pulaw Standby Jane o uban pa may nga mga angles aning mao nga report. Standby human lamang sa pipila ka mga pahinumdom aron to subayo ni mahigalan naon sa hitabuan ni. Straight to the point. Balik ta mahigalan ito mga isgutanan karon nga buntaga. O kini nga portion of ito mga kaigalan sa The Original Koi Herbal Dietary Supplement. Ang Original Koi Herbal Dietary Supplement duna kini nagkadaiyang bitamina ug minerales nga haom alang sa pagpalig-on sa atong panglawas ug inguman sa atong immune system. Aduna kini vitamin A, E ug C, ingon man zinc, calcium, iron, magnesium ug thiamine. Laki po sa mga higala sa mga ingredients nini ang palya, ahos, ginseng, kamunggay ug ang luya. Mao nga ang Original Koi Herbal Dietary Supplement ginama kini sa mas advanced pharmaceutical company mga kagalaan o gidistribute kini sa Belgian Marketing ug FDA approved. Mao nga kini mga higala epektibo nga matang sa food supplement. Bisan sa bagong karton o advanced nga formulation, nagpabilin kini nga tag 12 pesos o 50 centavos lang ang matag kapsula. Mo nang barato na epektibo pa. Mao kana ang The Original Koi Herbal Dietary Supplement. Straight to the point. Now, sa pikas bahin, alas 8:31 na mahigala, atong gibasa ning maong post sa usa ka anak nga si Kay or Kaid. Kini ni ang Basilio Tupas
siya may nag-post ani ato ning gibasa. Nya doon na mo sa number nga gibutang atong gikontak. Na-contact na to atong schedule for interview pero naputol iyang number. Nya atong gikontak o balik medyo lisod naman makontak. Ambot ka unsang hitabo. Sige lang. Tingali balik ko na to kontak siguro kini sugot naman tong interviewon sa DYHP. Samtang nagbasa ko mahigala ining maong kuan. Kalit man nga di na makontak pero sige lang. Unsa kay hinungdan no? O anytime na arami diri kaid og unsay problema, willing mi mo hatag og microphone nimo og willing mi nga mo assist nimo unya amo kang hinabion kay basin og na-missing man kani imong inahan atong pangitaon, no? Kung na-missing magaling dili pa ta mo connect dayon sa krimen og unsa man galing, no? Kay mura man og dunay kabalaka day, no? Okay, sige lang unya. In fact si Radyoman Paul Lauro ato lang sang tagapagtagad ha, dili malikayan nga ang investigation kay tanan ng angle atong tan-awon simpre makunik nato ning day nakita ang babae nga ang ulo nabuwag sa lawas. But before ana ato sang i-treat ni manghigala tagsa-tagsa. Nay usa ka anak nangita sa ilang mama nga 48 years old. Medyo may itsura kini mahigala nga pagkababae. Ilang gipangita kay unusual kayo nga matag adlaw mag text nila ni. Kana lang dong i-freeze sa dong. Post lang dong kana dong. So mo ni ang naong niya kanang matag adlaw mag-text nila. Pero natingala sila unusual kayo kay niadtong July 4, last Saturday may July 4, mo'y last nga nag-text nila sa buntag sa iyang mga anak, mga igsuon. Nya hantod wa na mo text pagkagabi, wa na mo chat. Og kada adlaw na gyud. So unusual kayo para nila. Muna nangita ning anak. Kisa may nakakita silang mama nga nag-caregiver diri sa may San Isidro Talisay. Mo na say pagpangita. Kini mahigalan dunay nakita ang babae nga putol ang ulo. Gisumpay na lang ni. Malagmit sumpay gyud ni or malagmit dili. Sumuna nga atong ipanawagan si Pilar Basilio or Katha sa Abidra kung asa ka man karon pakita sa publiko or kontak sa mga anak aron dili sila mabalaka. Straight to the point. Ug unya kaingon sa tanga lahi ning insidente at least makapokus ang atong kapulisan sa ilang investigation nga this case is distinct and separate. Nining usa. Kay kung dili gud mapakita ka karon medyo ang investigation natural tanang angle tan-awon di malikayan nga makapangutana ta di ba kani maong babayhana. Kay kini ra ba mahigalang San Isidro Talisay ang parallel road ani mao na mahigalang Kimba Indekin. Parallel road na. So gamay ra og pilar ra kamitros. Duol ra. So mo nitong gitan-aw ron. So nining mga orasa kay wa pa man nato makontak mahigala no ang anak. Nakaingon naman tato nga okay na. Pero sige lang, willing mi nga motabang manawagan na tas kahanginan o kung sa magaling. Ang ato pagpanawagan lang nining imong mama. But ning mga orasa si Paul Lauro lang usa samtang pa nato magkontak. To karon mahigala sa Panimay diin nagtrabaho kining maong babae nga si Pilar Basilio or Katha sa Abidra. Toron sa Panimalay mahigala sa amo kay caregiver man dito. Sa Panimay mahigala stay-in caregiver ni Carmencita Ruhas Abarques sa may Vergara Village, Barangay San Isidro Talisay. Ito akaroon si Radyoman Paul Lauro. Yes, Radyoman Paul. DYHP. RMN Report. Radyoman at Leropil, taron sa Panimay sa amo ko niya caregiver nga gipakita sa iyang mga anak sa pagkatag gamay ko Attorney Leropil alas 8:30 gabi sa Sabado adloni Sabado Attorney Leropil dinangop ang anak ni hining Pilar no nga si Kaid diri sa kapulisan only. Okay Paul, gamay lang Paul. Ato sang ibalik ha kay imong signal gapurot-purot man. Mas mayo nga tin-aw gyud total Talisay naman na dool naman kayo. Ako ipabalik sa og tawag sa atong technical people aron nga tin-aw ang atong signal diha. Sige Radyoman Paul Lauro. O sige atong balikan may gala kay tuwa sa karon sa Panimay gyud mismo ni Carmencita Ruhas Abarques. Para nga maklaro nato ni og naon sang itabuang nga nawa man dito sa ila. Dili ta mamasangil sa dayon mga kagalaan. Atong pangutan-on nga
nilakaw man ka ni asa man ni siya padong nilakaw, nananghid ba ni siya unsa may iyang pananghid, unya do na man ka ni siya mga sinina pang naa diha sa tupa, malagmit milakaw nya mobalik ba ka ni unsa ba, no? So mo na atong gitagad pagtagad karon, kanang butagan mga kaigalaan ato sang i-check. Nini mga orasa atong giadto ang panimalay nga iyang gitrabahoan dili sa ingon nga unsa ang ato makuha po ang ilang side, kay di man malikayan manghigala nga ma-appeal gyud sa investigation aning kalakiha because ang anak taga Zamboanga, of course mangita sa silang mama diri Cebu guni, Cebu City guni, magkasagsaag pa kag abot diri mga higala og wa ka masayod og asa ka na mo dapat pangitaon, targeted gyud imong pag-adto. Ang amo gyud nga naa sa may Vergara Village, San Isidro, Talisay. Mao gyud imong pangutan-on og una from there mo na imong himuon nga reference kung asa ka sunod nga mangita. So muna nga pag-adto nila kuno niya ng July 8, matod pa mahigala kay July 4 tingala man sila nga wa naman gyud mo chat, wa naman gyud mo text. So pag July 8 mga kigalaan, ilang giadto ang panimay ni ining Carmencita ang amo sa ilang mama, pag-adto nila igo na sang giingnan nga wa naman pauli na 2 days na. So mo na tanawon na to nganong na unsa mahitabuan ni. Unsa may pananghid. Sa atong balikan sila Juman Paul Lauro dos Picas nga linya. Yes, Paul. DYHP. Tata. RMN Report. Tuod kayo alam, kunta nila ni Ropel ang ilang ginikanan ni lupa na yun ang mga anak itong Sabado sa gabi tugtong diri sa Sugbo. Ni coordinate yun sila sa atong kapulisan. Unya iladay gusto na gisuroy o giyari ang palinay sa amo ni ining Pilar, no? Kini na missing caregiver, 48 years old, diri sa San Isidro, Talisay City. So kung lugar kini palimay ni Carmencita, pag background attorney Ropel 80 ka na ni ang iya edad, no? Inay na ni siya mulakaw inungnan nga pabantayan nila caregiver. Retired mid-journey sa kapulisan si Ma'am Carmencita dito sa Zamboanga City. Pagkino sa atong investigative report, Attorney Ropel, ako natag nimo ang anak, no? Si Onion, ang alang nato siya Onion, Attorney Ropel, Sir Onion, si Attorney Ropel, no? Fernandez Banyo, katong station manager sa DYHB, napakatita rin sa DYHB o IFM, o niya sa social media po na si Atty. Ropel, sir. Sir, may buntag, sir. Buntag, sir. Mga listeners. Oo. Live taron sa DYHP RMN Cebu o sa IFM. Kinini ang amo gyud kang gianha kay aron nga makahibaw ta ani na unsang kalakihan ni unya ang mapangita nato kung asa ni karon kining caregiver nga si Pilar Basilio. Unsa may iyang pananghid, sir, pag lakaw niya? Well, according to sa akong ginikanan, kay basically I arrived diri sa among palimalay yesterday dawn, alas 12 sa adlaw, gikan sa Zamboanga kay nag-stranded kami sa tapitan kay walay barko. So anyway, I think to cut short, si can sige ko kami na sa balay ko kay mo ato na sa kada Sunday, ato na sa simbahan. Okay, sir, gamay lang sir Union ha. Salamat kayo gid sir nga ma-interview ka namo, at least gikan ka sa Zamboanga bag ulang ka ni abot. Among klarohon kadali. Paul, kini niya tawagan namo imong landline, Paul. Nya ilahi lang ang messenger kay sayang ang atong interview ug murag purot-purot gyud kay signal. Medyo lahi gyud. No nya Talisay naman, duol naman kay Talisay. So standby ako kang balikan karong taon. Atong tak na alas 8:42 na mahigala. Kuan kuno day, unsa man na day problema signal ang lugar ha? Kuan naman siya kanana ang San Isidro naman, di man siguro ingon niya kuan gyud. So ato masabot sa initial report ni Radyo Man Pulauro nga retired major day ni niya dito sa Zamboanga. Malagmit ka ila ra siguro ni sila mahon. No? So ato nga balikan. Palikon og tabang kay. Paminawa kuno ang kuan ni Paul og okay na ba? Dili naman purot-purot niya atong ipon air. Kana tin-aw ba? Okay, si Jen Gallardo report nga tin-aw man. No, dito sa may Kimba nga area niya unsa man ang area hadi basin og dunay maka-interfere nga ngano nga nagpurot-purot na atong signal. Sige, gamay lang kay mga kigalaan ha, ato ning pagtagad karong taon-taon. Ato sang gikuan si Paul. Sige, para nga masuta ginato ni mahigala.
Straight to Karon the tong point. taon na to isgutan ng impeachment. Unahon sa nato gamay ni mahigala kay lima ka nang hitabua mga kaigalaan, pero ato sang gi treat separately ning hitabua ha nga dunay usa ka missing mga higala nga caregiver. Lahi po ni nga day putol nga ulo nabuwag ang lawas. Lahi po ni. O, malagmit sumpay ni pero malagmit dili pod. Sumo na nga ato ning susi usa karon with all due fairness niining hitabua mga higala. Straight to the point. Atong attack na alas 8:52 na balikan ta mahigala karon si Radyoman Paul Lauro alang ni ining mao nga insidente mga kaigalaan para ato ning masuta mahigala kay ni ana atong tuwa sa ron sa panimalay ni Carmencita mga kaigalaan Carmencita Ruhas Abarquez nya tuwa ang iyang anak mahigala atong mahinabi ron atong balikan si Paul Lauro sa dugang report. Yes Paul. DYHP. Tatak RMN Report. Radyo man, Attorney Rapel, dana diri ang anak Attorney Rapel, no? Si Anion, sir. Attorney, good morning, Attorney. Hoy, good morning Sir Onyo, no? Salamat kay sa paghatag panahon namo sa DYHP ug IFM. Amo lang ning gianha gyud ka sir para nga kuha na to, ma-check na to po ang inyong side labot ani og basig matabangan nato nga mapangita na to hain ka ning mao nga caregiver sa imong mama, no? Imo maning mama si Yes, sir. Carmencita, no? Yes, sir, correct, sir. Oo. Gikan pa ka sa Zamboanga, sir? Yes, sir. Gikan pa ako sa mga, sir. Oo. Sa man taga Zamboanga gyud ay mo? Yes, sir. Born and raised sa Zamboanga City. Okay. Unya kini inyong mama unsa man nga hitabuang nga ana siya sa Cebu? Ni transfer, but dying wish na sa papa sa akong papa, na ari mo transfer. Usa siyang anak mo transfer dito sa Cebu. Ah, Ni tao, oh. okay. Happens to be my papa, akong papa mo ni transfer dito. So that's why we are all here. Okay, okay. Sige, so ang inyong kaliwat ay Zamboanga. Now, kining inyong caregiver nga si Pilar Basilio or Kata sa Abidra, taga Zamboanga Yes. makuno ni. Sa man kailaran ni ninyo? She was referred to us by my mother's retiree sad. Mga Yes, kailaran ni Zamboanga. ninyo, mga kailaran ni ninyo dito sa Zamboanga? Dili ang nag-refer ana niya sa ako sa mo kauban ni mama, retiree sad, pulis sad. Ah, PNP. okay. So kining imong mama mao ni ang retired major, no? Yes, correct, sir. Oh, so duga naka-serbisyo na sa pulis siya, sir? Yes, PNP, sir. O ang imong papa pulis pod. Sa PPA, sir, pero he's passed away na. Okay, okay. So how old is your mom? My mom is, I'm not pretty sure, pero past 80 na. Okay, okay. So kinsa may kauban sa imong mama dinha sa balay ninyo sa Talisay? Karon, akong igagawa ko. Okay. Kay so kining iyang og kanang sa wala pa ka kay tuwa man ka sa Zamboanga, so base ka sa Zamboanga, sir. I'm sorry, come again? Base ka sa Zamboanga, tuwa ka sa Zamboanga nagbase. No, dili, sir. Dili jud ko. Ang rason nga ako sa Buanga, kay naman to si Papa, katumboy pa siya, nasa yung mga project bike, yung big bike ba? Okay. Pagkuha man na si Papa, yung mga big bike, nasa siya gipalit motor dito nga ko. Wala niya masikaso, ang to namatay siya, so ako na lang gipisa-pisa nga to, kaya di man to na ako madali eh. O may kwarta para madato diri sa Cebu. Okay. Pisa-pisa nga to, I sold it online. So ngadto nga ri lang ka sa Zamboanga, inana. Okay, so unsa man gyud imong trabaho di, sir? Wala pa, sir. Katulad yung focus ako. Prior to this, selling his his motorcycle is call center ko, sir. After that, I was his caregiver for 24/7. Caregiver ni Papa ang namatay siya. Okay. Yes. Okay. Kano saan lang din namatay ito imong papa, sir? Last year, pag Mayo, Marso 13. Yes. Okay. So ikaw mo ay nag-caregiver sa papa no kay lalaki niya, ikaw may kuan. So kamoy ko dili gyud ka sa Cebu nya mag-adtoan hilang ka padong sa Zamboanga. Yan ato sa mga sir para katura kay sayang manggod kung mapana to malugmok ato nga tor mo mahimo ra basura sa mga kaliwat ng mga to nag-keep ato. So ako nang ibalin niya rumwa na. O kasapi sa gamay. Okay. Pamo ko yan ka mato diri. Dedicated mo ko ato niya dia. Ang atiman niya. Okay, okay. So sa diri sa Cebu, nagtrabaho kag call center, diri ka sa IT Park nagtrabaho or sa Ayala, inana? Or Sa una pa na sir, prior pa na sa mo diagnose na nanay cancer sa akong papa. Sa una pa na, yes. sa una pa. So kato yung papa na kuan dito sa cancer in town. So kini imong mama sir kay 80 naman pod mo na nga nagkinahanglan mo og caregiver pod mo na inyong gi-hire kini si Pilar Basilio. Sa may iyang gipailangan nga diha sa inyo sir?
Basically sir, gapon na ko ni balang Pilar Canesa, Pilar Basilio. We've known her for a few months na pinatuig as Kat Saavedra. Kata Saavedra. Kat sa Abidra. Gapon na kuan na siya kanang si Pilar Basilio din siya. Okay, so anyang gipaila diha nga ngan sa inyo, Kat sa Abidra. Yes sir, correct sir. Okay. So how long has she been there as serving as a caregiver in your family? In your mom, with your mom? Hindi ko sure sir, more or less kuan kanang almost a year. Almost a year. Okay. Yes. So sige no. So kana na ang diha sa Panimalay sa imong mama, ang kuyog diha, imong mama nga mao iyang gibantayan, ikaw ug ang imong igagaw. Yes, pero kining tuig sir previous year half mga kunga sa last year nano ko sa Sambuanga sige na ko kuan gipisa pisa man tala pa sumum. Uli ko sige pila tara buka sino na balik na sa ko dito. Kamen ko. Okay. So So most of the time to akas Sambuanga, inana. Yes sir. Oh, so ang mahabilin diha sa imong balay, ikaw ra gyud, sa imong mama ra gyud, si Katha, sa Abidra kining inyong stay-in nga caregiver o katong imong igagaw. Yes sir. Oh, pila may edad ning imong igagaw nga gibili nimo sa mama, at least na kay kadugo nga gibili nimo diha. 40 kapin siguro sir. He's older than me and 40 more or less 40 dili ko sure 40 plus sir, older than me but Okay. Unsa man ilili pa na sa minyo ulitaw ni? Dalaga. Ha? Ulitaw ni sir. Lucky ni sir ulitaw. Laki ulitaw. Okay. Siya morning dili mi ka kuan kita mama ba kay malaki mamingod so ang gid mi ang caregiver provide yun. Okay. So at least ngita mo babae sakto sana no? Ngita mo babae nga maoy mo kuan niya. Moy mo bantay niya. Kumusta man imo mama? Okay ba magkakuan na ba siya? Bedridden siya or makatindog-tindog pa siya, makalakaw-lakaw ra o i-wheelchair lang? She's a very strong-willed person din. Makalakaw man siya mayroon gratis, walay gratis pero ang problema na kay dementia, she's suffering from dementia so ang yang speech is very impaired na gid kay mo murasod silang plaka baka balik-balik ang yang gate is wala kayo lang yung paso kay kalisod na sa lakaw. Nang sinyalis sa na dementia sa kanang speech mo nila murag balik-balik ba? Mabalik-balik na. Dili pa kana sure ang yang kuan kanang wag kanto yang kuan ba yang tanolti. Sabi na kanang Bisaya, di ba na sa Tibong Tagalog Bisaya, Chabacano gid na siya. Okay. Chabacano yang sultian, inana? Yes sir. Oh, how many siblings do you have, sir? If you don't mind. Dua sir. Duha. Yes, I have two sisters in their pepper. Both of them are abroad. So ikaw rin nahabilin diri Yes sir. Oh, abroad ang imong duha ka kuanday sisters. Yes sir. Okay. Kadto si kuan, kanunay ang simpre pag kinini ang gi-refer ni si Katha sa Abidra, mo may inyong nahibaw-an, gikan sa Sambuanga, ang kisa may nag-hire niya, ikaw may nag-hire, kay ikaw may anak. No sir. She was hired by my sisters. I'm the youngest. So ang eldest na mo nag-hire niya, nag-accept niya, let's say, gikuan ba kalang agad mi sa among ate. Ako I'm just here to help out. Okay, ang imong sister nga to sa abroad, mo ay nag-hire niya. Yes sir. Okay, so may abot na lang to sa Katha diya sa inyo. O sa gikuha nimo to sa Sambuanga or niya na siya sa inyo? Actually, nato sila sa Sambuanga niya, dungan sila panungari. Sa imong sister? At the time? I'm not really sure sir, pero nagdungan to siya diri sa kumama. Sa panungari. Okay. Kay imong mama, kuan pa man siya, okay pa man siya makalakaw-lakaw, no? So, Yes, ikan sa Sambuanga, pag balik si mama dito sa Cebu, doon na siya ikauban. Nga mo ni si Katha. Correct, sir. Okay. So, unsa may background ko lang ng Katha? Unsa man ni siya kay mao man siya ang personal nga caregiver si mama? Unsa man doon na ni siya caregiver training or nurse ni siya or medical kuan ni siya? Doon na background? I think so. Kay gihar man sa akong kuan natin. Si dili man sa mo patasag hire kuan kanang caregiver kay medically inclined man sad mi sa among pamilya. Kanang mga doktor sa among pamilya niya. Gi-refer man sad siya sa usa ka also a retiree sa kauban ni mama. So murag all adds up murag hope. But it's only later on we found out that she did not give us her
her real name. Nga iba lang na mo, dito ka to pakining na problema karon. PC Pilar Basilio Deza. So, also, question mark sa mong inahead. Oo. Okay, sige, kay mo man ang iyang kuan mo na natingala bitaw ta nga katha sa abidla mo ni ang iyang gipailada ninyo, kamusad mo inyong nailhan, pero ang nahitabo karon pa mo nakahibaw nga naa na ni nga incident nya ang iyang nga ay Pilar Basilio. Correct, sir. Okay. So kini ni ang imong pagbiya nimo da sa Talisay sir, ang habilin ani kaning imong iagaw og kadto na tulo ra sila kabuok. Imong igagaw nga lalaki 40 years old plus kini si Katha og imong mama. Yes, correct, sir. Oh. Sumao ba? So kini ni ang Yeah. unsa man ko ni Sir. sa sir? Nagduha man kapalay diri, sir. Sa among property, duha kapalay man, within the lot. So, mao sana. Ang kuhan kay, we need man, kinahanglan sa may kanang murag katabang, may line katabang diri. Okay. Katurong laki mo, hindi man namo diri. So, mao na, dili kay sa katitikit niyang time kang mama kay, dagan pa kay sa si kasawon diri. Oo. Oo. Mao na, sir. Kay nabutang siya nga caregivers imong mama but dunay mga trabahoon sa balay, siya ra may babae, so siya ra po'y trabaho. No. Siya, dedicated siya ka mama raw gid. Okay, so kinsa may mo muluto inana mo kuan inana. Akong gagaw. Okay. So mo ni ang kuan day, so sila mo inahabilin nila imong mama nga 80 years old o kini imong igagaw nga 40 years old o kini si Katha. Correct. Okay. So unsa man ang inyong balay sir kana na ang usa ka balay na or namo sa ngayon dunay kay laing balay? Wala na. Sa kalot, sa ka yuta. Di ko alam, pataas man yung yuta, mura rectangle man eh. So, mura nandiri sa pikas ang gamay nga balay, which was supposed, intended kung tani para sa ilaraw, kay, usa ka kwarto, gamay na kinsala, ang kwarto dago, para unsay kinanglan nila na susud, mabutang na mo. Kay elderly naman sila doon ni Papa at this time. Oo. Ni kining balay na sila ron, dagko na yung tulo ka bedrooms. Maunta niya mong, kuhan ka ng para ramo. May nagsuod, kumuli sila na sila kuha ma-stay o bilang anak. So, maunta na niya. Kamin ko man na sila kay mo bulk transfer naman na sila lugar dito sa balay. So, na niya. Dagan pa kay gamit ni mama. So, parang kinanglan dyan mga extra nga kuhan yun. And she trips and falls man sa kayang yung movement impaired na kita yung. Mga kinanglan dyan sa kulang kung sana walking stick ba beside her. Mulakaw siya natin yung kamutapad niya mo guide niya or mo aid niya mulakaw. Oo. And to do things for her, son. Oo. So kanin pagkaulian nimo karon kay bag-o pa man ka na uli, gahapon pa man ka na uli gikan sa Buanga, kanus amang ka nakalarga ani sir? Nakalarga ko, sir. Actually, pag Sabado pa. Nato. Sa Biyernes. I was supposed to be here Saturday. Now we got stranded in the Pitan. Kaya iwa ko na yung barko tungo sa Baod. Oo. So I spent 2 days on the road patong hari. I arrived here 12 in the midnight. Kagahapon. Yes, sir. Okay. But pagbiya nimo gikan sa Cebu padong sa Buanga, kanus amang ka ni biya sir? Kana di na ko ma-remember, sir. 2 months ago. 2 months ago. Yes. Okay. So mo na nga ang nahabilin diri kanina si imong igagaw, naara ni imong igagaw diha sir? Yes, sir. Okay. Unsa man ko ni pananghid ni ining Katha, nila kanang nilakaw siya? Di mo na sa kinahanglan ng ngiti mo. Moingon naman sa upan mo. Musod gawas sa kinasa. Kaya kung gawas man siya, di man sa madugay, sir. The most is kanang mga usa ka oras kay mo to seksin ba. Mao na. Oh. And she can feel it musod ba sa mo gawas. Wama say kwan. She can feel it do so if she wants to. So mura sa unsa may pagka-describe nimo ani niya sir? Kuan lang kana na ang unsa may obserbasyon, maayo ra ba siya nga moatiman sa mama inana? Murag sakop lang sa pamilya inana, unsa may kuan ninyo? She's very good at what she does. And kanang lively man siya nga tao. Never a dull moment. Kanang malipayon siya nga tao ba? Yes. I have no complaints sa iya. Based on my experience, she's a good person man niya. Like I said, never a dull moment. She's always smiling. Mao na nimot niya kay. She's always smiling. She's always happy. Okay.
Okay. So at least mo na iyang kuan diha. So free ra siya diha maka kuan kagawas, musod gawas ana sa inyo, nasa lakaw okay ra nana. Yes, pero di man siya magugay. Tama na siya, walang mag-load. Unsa na, mo ato sa simbahan, mo ato sa tindahan, palitog, unsa ba ka lang. More, she does not do the most. Na siya nanggawa siya, kay sa oras, sa oras ito nga. More na, Oh. So ang imong mama sad ko si Unusual kay, Oo. unusual kay ni naitabo kang wasa mo contact. Dili na normal para sa based on me knowing her for this long, unusual gid nga wasa mo contact bisag siyang anak. Oo, mao na nga kuan. So ang imong gigaga wala siya gisulti nga wa gyud mananghid ini siya kung asa sa Mulakaw. Every time nga Mulakaw siya, dili siya mo mananghid adto sa kustindahan ana kay iya gumbiyaan ang iyang giatiman. Yes, kay kung pangitaon ba niya manangid pa siya kay akong ikaw usay nasa atot. Nasa water tank na mo sa babaw. Mo check na bike lag on sa Nulaw sa nasa ko. Anyway, kahit ito naman siya, mabalik mo sa dayon. So, na. So sa iyang pag-anha sa inyo, mga 1 year naman siya kapin kaha diya sa inyo, wala ni siya kauli usang buwangga sukad? Correction, sir. Almost a year, sir. Almost a year. Dili 1 year kapin. Okay, almost a year. Pero I can recall her. Kung mo ato man siya sa buwangga, sir, makulik siya ni mama. Okay. Kaya imong mama, capable pa man siya Mulakaw mo adto anhi sa Sambuanga gihapon, no? Yes, but with a company. Unay kauban ba? Oo. Okay. So sige. So kanong tuiga sir, kinumdum ka nga kanus ato sa nangadto sa Sambuanga inana? Ato siguro pag sa katuig. I'm not sure. 1 year siguro ni Papa pag March 13. Okay. So Pag base 1 year, death anniversary. unusual kayo kay Mulakaw sa usa ka oras mo balik naman sa dayon, kaning hitabuan nilakaw siya niya wa na mo balik. Kanus aman tong pitsaha gyud sir? Base sa inyong Oo. As I said, sir, wako kay Pao, sir. Kaya ako sa Sambuanga. At least I just found out, nag-contact ko sa iyang anak. Nga mo na. So ako na, pansad ko na concern, sad ko mo ni uli ko. Dili kay, ako yung gagaw ko si mama, dili mo kaya na sila kastorya, kung kanong kalito ko Bisaya ba? Oo, okay. Okay. Gaya ko lang sila Chabacano. So, mauna ni uli ko, dili pala ito also represent them. Pero So, yes. ang iyang anak na ni Kathas Avedra nga mo inyo na ilhan, mo na nitawag nimo mo na nagpahibaw nimo. Ngawa mo uli. Actually, ang kwan din, sir, ang asawa sa iyang anak, ang iyang daughter-in-law. Okay, Her name kay Lapros mo na alias yung gamit ng pangalan sa kwan Oo. sa Facebook. So ang iyang anak na ang asawa sa iyang anak mo na nagpahibaw nimo, kanus aman to siya sir? That was on kwan, mga around Thursday siguro. Or Wednesday, anak. So mga Kamon taro makauli ko. Utang ko sa akong tiya, makaplete pa lang rin. Okay, so either butang nato ni mga Wednesday or Thursday mo na say pagtawag niya nimo. More or less, sir, correct. Okay, so sige, at least mo na siya so gipahibaw ka nga nawa si Katha. Oh, okay. Ato pa na akong imbalan. Nga, wali, dili mo siya sa usual kayo. Alam mo, sa curious and concerned at the same time, kay solo ako mama dili, yung kitong bantay niya, si Agaw. Kinang naman yun na kuwan na yun procedure sa pagtabang niya, sa pag... Kay dementia naman, good. Bitaw. Ka nang mentally prepared ang tao, kung handle nga lang ang kuwan. Oo. So kining imong igagaw di ay nga kini ni ang 40 years old nya kauban diha, wa day siya mapahibaw nimo sir. Wa sila communication din. Wa mo ni cellphone ako igagaw. O pero naaraman ka sa balay ng puyo, dili siya mo nibaw nga pahibaw nimo wa natay caregivers mama diri kay lakaw mas Katha. Dili di siya mo nagpahibaw nimo. Wala ni cellphone. Mao nang rason nga ni ari ko. Kaya ako mo yung storya. Ay, wa mo ko ma-expect na mo itong mga anak niya. Ipaibawan ako. Yan ang imbong kung ano, nakuhaan pagkapot na ko tiri, nga na sila, dili nag-plane din sila. So, they arrived ahead of me. Dari so na sa why, wa ko kay bawang sa nitabo diri kay akong gagaw, wa ko mama. Naman cellphone si mama, pero di siya kay pamugamit sa cellphone kay ba? Kaya, all these naman, na akong gagawa sa siya, tarong cellphone. Kay inani man god. No idea good.
nilakaw ang caregiver, mabala ka ta nga for how many days walay mo bantay sa mama. So kinahanglan nga ma-inform gid unta ka dayon. Yes. Pero ang information na mo ato man sa among maguwang. Itong gina it always has been sa among maguwang gina kay mao to mo handle sa finance. Okay. So, ang imong mama, okay pa man siya maka-istorya, no? Okay naman siya nga kuan. Wala siya ingon nga, dili siya naman sa cellphone ni mama, wala siya manawag nimo nga, dong, wa na, lakaw may noon akong caregiver. Wala sir, kaya ang Facebook account ni mama sikat mo yung nagbuhat. My mother lost her phone a few months ago. Then mo na ang account niya sa Facebook tama na sa gibuhat, buwan niya gipangad ang mga tao baka nang importante sa akong pag-communicate. Mao na. And my mother has difficulty speaking na. Sige, And sige. Tuwad nga Tabacano pa mi, dili sa kalito ko Bisaya or nor Tagalog. So unsa may nahitabo sir pagka wa diha kamo mi report mo sa mga pulis ani nagpa-blatter mo kamo nagpa-blatter sa police station or wala lang ninyo gipa-blatter? Di ko gibabata nila missing person of course. Ipapal nila file of missing person. Okay. We're also concerned about what happened. Yeah, I'm asking of who among you there went to the police station and have it blattered? Ako yung agaw sir. Asik kining Ako yung Bisaya sir. Ato sa Igban police station report of missing person. okay, kining miyagaw mo ay ni-report dito. Yes sir. Mga kanus amang kuto niya gi-report sir? Wa ko idea regarding ano sir. Wa ko dili. Okay. So nag-abot mo diha sa mga anak ni Katha sa diyan nangita na sila may anak sa inyo. Wala Yes, sir, pa. gahapon, sir. Agahapon. So nga to ini sir kung unsa may mga duga nga kuan nga pagpangita ani nato no nga ibutan ta lang no milakaw ni siya or unsa ba kang hitabua Mm. kay wa maka sa mananghid nga mulakaw siya. Correct, sir. Wa sige pananghiran. We are as puzzled and as concerned as ang mga anak ni Pilar o ni Kata. What yun may idea asan na siya ang gibuhat and we hope and pray nga kanang dili connected ni ang kwan nga kanang unsa ning kanang incident na nadia na naitabo. We hope and pray nga dili na and wala gid me answer na. We are seeking for him as well. Oo, so that's why I do not want to connect this incident. I am treating this incident as distinct and separate from the one being found there in the other road, no? Pero dili malikayan nga ang investigation ilang tan-aon ang tanang anggol. Of course. Oo. Kung there's a little one way na posibilidad na ni ba? Oo. Nakabantay ko sa compost kang gipag. DNA naman siguro tong mga anak. Oo. Pero saraman tong anak atong nagkuyog. Oo. Ang imong igagaw sir nga mao gyud kuyog nila diha naara diha karon? Na sir. Pwede ba po nato to sa may interview ka ha? Amo sir kay kamang maningan ko ang Bisaya ug Tagalog. Ug English na Tabacano lang kini unless na may translator. O amo sa mukon man siya. Ato so yan og Tagalog basig magkaagwanta ta. Sige. Ako so yung storya sir. Sige ko no. Kay sila may kuyog ha diha kay kamo wala man ka na panahon na. Kuan ako no. Wala mo ko diri sir. Oo.